Maayong adlaw ug malipayong adlawng Huwebes kay nahuman man ang Miyerkules gahapon. For today's video na napunta diri nagsamok-samok sa palengke kay nangita na pud aning isda nga nauga. Bitaw oy lami jud kay ning bulad ba labi nag naigulay hastang lamia nya nakanindot pud ning bulad dugay mahurot kay parat man nya sagulan pud nato aning itlog kay lami pud kay ning itlog dali ra lutuon nya mupalit pud ta ning karni isa lang ka kilo sugbahon ra gud nato para atong isagol sa tuang barilis kay magkilaw tarog barilis kay lami kayo nya adto dagdagat hastang ninduta ligo-ligo nya kaon mo na tagaan pud nato og time ang atong pamilya kay sige tag trabaho ani atong pamilya wala na to tagag time mo na kalipay sa atong pamilya mana nga mga tumiron og dagat magsugba-sugba mi dito kay talagsara man kayo ning time ngayon ani nga di lang sa tamang maligyag isda ron kay sige ra tag pamaligyag isda na nimahon at ang himbis ani. Bitaw oy, tagaan yun na to og time mga tuang pamilya para malipay pud ba. Di lang kay puro na pud ta trabaho. Kamo diha nga sige rag trabaho, tagaan pud ninyo taon og time ang inyong pamilya para di pud sila maboring sa ilahang kinabuhi. Kinahanglan yun na sa to ang mga mahal sa kinabuhi nga imuhag yung tagaan og kanang time ba nga magbanding-banding kay mao gyud ay makapalig-on sa relasyon sa usa ka magtiayon ug sa isip usa ka pamilya ug ginay tinuod nga pag-amuma sa ato ang mahal sa kinabuhi kini tagaan nato sila og time nga maghappy-happy sa niya nalipay gyud nalipay siya kaayo kay tungod kay naka banding ang iyahang pamilya nya nakanindot pud ani kay sa dagat nindot pud kayo ang imong paminsyar kay bugnaw kayo ang hangin labi na karon kay nindot kayo ang panahon nga mawala gyud ang imong mga kaestresan diha nga imong gihuna-una nga dugay na kayo nimong gihuna-una ianhar na sa dagat oy pay malingaw ra lagi ka nga kauban ang imong pamilya nga kaon-kaon sugba-sugba pares karon nga nagkaon-kaon sad mi diri unsa pa may yung ipaabot day na mga una ta guys. Oy nindot yung kayo ng mga on ba nga daghan kay malingaw pong ka. Unsay malingaw hastang lingawa oy labi nag kuyog ni mo tanan imuhang mga mahal sa kinabuhi. Nga magdungan mo og kaon lingaw kayo oy labi nag na ipagkaon daghan hastang ninduta. Ug ako pud ani nalipay yung kayo pugkog dako nga nakakuyog nga ako ang mga mahal sa kinabuhi kay makita jud pud nako sila ang mga naong ba nga nalipay pud sila. Ang kalipay baya no dili baya jud mabayaran og sapi. Dili nimo mabayaran kwarta ang kalipay sa usa ka tawo. Nga kita nga mga ginikanan dili lang pud kay puro trabaho ang naa sa tong una. Kinahanglan pud nato nga tagaan pud natong time ang atong mga anak tong asawa nga makabanding sila bisan sa isa ra gud ka adlaw mura pud na atong ihatag nga time dako na kay nagkalipay nila kay ang kalipay sa usa ka tawo dili gyud na nila malimtan nga nalipay gyud sila anang panahona ug nalipay pud kog dako kay inyo yung gitiwas og tanaw akong video karon daghan kaayong salamat.